Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Wala, kumusta na usab mga kapanyawan? Sabado karon, happy weekend, pizza 15 sa bulan sa Agosto tuig 2026. Dali aras panahon, no? Pizza 15 na pod sa Agosto. So may buntag. Og sa mga nag-birthday po di karong adlaw, happy birthday kaninyo nga tanan. More birthdays to come. Agi ka na muna sa SED Marketing Incorporated. Nga may tigamag pod sa mga produkto ha. Sama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Panyawan Plus with Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, o nga to ang SED Celebrity Kojic Soap. Nga kining maong mga produkto available na diya sa mga parmasya, butika o mga drugstore, lakip na sa mga groceria sa inyong mga lugar. Diya karon sa may New Pandan na Panabo City, na diya mapalit sa JCA Wet and Dry Goods, New Pandan, Panabo City. Dito sa Kapalong, Davao del Norte, nasa Mabuhay Grocery. Sa Nabunturan, Davao de Ore, Davao de Oro, de Ore, nasa Mabuhay CLC Grocery. While dito po sa may Bisaya na Village, Tagum City, nasa KM Joy Store. So muna nga mga grocery, mga kapanyawan nga available ang ito ang produkto. Well, padainta sa tuwa nga kasika sa pangalawa sa kugyapon ni si kapanyawan na Bernard Pantaleon. Well, atong ipadayon itong atong gibiyaan nga gisgutan na kagapon na mga kapanyawan. May tungod ba na nga problema sa ngipon? Katong nga mga sayop nga atong nga ginahimo sa ato ang paggamit sa ngipon. So karon na ang say problema sa ngipon. Atong isgutan kini mga kapanyawan ha. At gyapon sa atong nga kasika sa panglawa sa magbiya. Kadiyot lang yun, break sa ta. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Ang parang niya na nahamis ang na puwapo gid ni permitiha akong inak na permitiha direct ang sabon kay sa ulo nimong naon ni wala ng mga bugas. Wow. Sa bugas Pinod hindi nga ako makapotes. Artista. Da. Katong mga moms dinha nga gusto nang nipag sabon nga ikalidad o epektibo, tulad ninyo ang SED Celebrity Kojic Soap. Kaya di mo magmahay. Promise. Di mo magmahay sa iyaha. SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Oh, day, gano ka? Ang akong anak gidinggi. Tabagi ko kuyat. Day, dugay na akong isibya sa kahinginan nga mukabit kitang SED Liniment Oil kay mauni tinuon nga mutabang nato. Ang pagsalig sa mga produkto sa SED Marketing o sa SED Liniment Oil may usa sa pagdipinsa sa atong kaugalingon. Labi na yun sa dinggi. Way lamok na makaduol nimo kung mugamit ka sa SED Liniment Oil. Panakit sa kalawasan, sisiyo ka na sa SED Liniment Oil. Way laing liniment oil nga tinuod nga mutabang og mupangga nato. Sukad karon kulyat, mugamit ako sa SED Liniment Oil ug ang akong tibuok pamilya kay dako kaayo gasto kung madenggi ka. SED Liniment Oil, produkto sa SED Marketing Incorporated. Well, buinog kapadayon ta mga kapanyawan, problema sa ngipon. Hey, ngadong adunay mga bata o tao nga ginatubuan o gasubra nga ngipon, no? Ang mga bata makangkon og 20 ka ngipon pag abot og 4 anyos. Kanya makangkon og 32 ka ngipon inigabot sa 20 anyos. Pero tulo sa 4 ka bata
ang dili pantay-pantay ang ngipon maong sa pagtuo nga nagsubra. Adunay ngipon nga sungki ana sa gawas sa lagos o dili mayo nga tanawon. Sa edad nga 5 ka tuig, aduna na kini makitang problema sa ngipon. 1. Pwedeng nga gianak nga gamay ang panga or baba kumpara sa dako sa ngipon. Adunay tao nga dili pantay ang kadako sa taas nga panga kon upper jaw kumpara sa ubos o lower jaw o tungod nini nagkasungki ang ngipon. Ikaduha, ang mga bata nga mahilig magdidi sa tudlo o magdula sa ilang dila o gababa ang pwedeng maapektuhan ang ngipon. Ikatulo, ang pag-angkon o daot nga ngipon o impeksyon sa lagos ang pwedeng makapahiwi sa pagatubo sa ngipon. Daghang nga mga teenager ang nahimong self-conscious o nawad-an o kumpiyansa sa kaugalingon. Bisan ang pag-istorya o naong ang pwedeng maapektuhan. Ang tip, magpahiling sa dentista, ipa-x-ray ang ngipon o magrekomenda og braces o retainer. Adunay higayon nga ginaoperahan aron ayuon ang ngipon or kanang iplastar. Ikaduha nga tip, kanunay magsipilyo sa ngipon aron malikayan ang pagkadaot sa ngipon. Kumana mga kapanyawan no, kung makasinatig ang mga problema sa ngipon, labi na sa mga kabataan. Samtang sa pika sa bahin po da mga kapanyawan, derita sa kanang nga gitawag og fatty liver, balikta. Ini mga seryoso nga mga sakit. Matod pa sa usa ka doktor, ampingan ang atay kontra fatty liver. So unsa man nga fatty liver? Ato na nga sayron sa atong nga pagbalik, diriyapon sa tuang kasika sa panglawa sa standby lang. Kini si Max Urban. Kinisan si Goliath. Ang Selenement epektibong haplas. Ang Selenement haplas na kasaligan. Selenement humot na singhuton. Sakto sa kainit o kahalang. Kung dunay sakit, ayaw ka malakas. Selenement protektado ka. Sakit sa tiyan o ulo, mag-Selenement rayo maong pamaol. Mag-Selenement katol-katol sa panit, mga pinaakan sa lamok. Huwag kang sa Selenement. Selenement Oil, available sa mga groceries o sa mga suking butika. Wala pa dahin ta mga kapanyawan. Fatty liver. Ang fatty liver usa ka kondisyon kung diin naputo sa taba ang atay. Kung adunay fatty liver, kasagaran taas usab ang kolesterol sa dugo, blood sugar o uric acid. Posible sab nga sobra sa timbang o dako ang tiyan. Pagasugod, walay sintomas ang fatty liver. Adunay ubang tao nga magsakit ang atuo nga bahin sa tiyan. Apan kung musangpot sa liver cirrhosis or cirrhosis, ini naglala na o makasinati na o pagkayelo sa mata. Mupayat, magdako sa tiyan o pagminhod sa tiil. Posible nga dunay fatty liver ang pasyente. Pinagi sa ultrasound sa atay o ultrasound of the whole abdomen. Usahay mulala ang fatty liver o musamot sa paghubag sa atay o liver cirrhosis. Aron maalibyuhan ang fatty liver, sundon kini nga maong mga tambag. Unsa man nga mga tambag? Number 1, unda nga ang pag-inom sa alak. Bisan og usa ka patak sa wine, beer o hard drinks ang dili na sulayan pa
Unda nga usab ang pagasigarilyo. Kaduha, magpapayat kung sobra sa timbang. Kung magpaubos ka sa timbang, mamahimo usab nga makunhuran ang taba or tambok sa atay. Ikatulo, likayan ang pagkaon sa mga pagkaon nga tambok o matamis. Limitahan ang pagkakaon sa cake, mantikilya, ice cream, karning baboy o baka. Likayan o minusan usab ang pag-inom sa mga matamis nga matamis nga limnon sama sa soft drinks o iced tea. Ikaapat, mukaon sa masustansya nga pagkakaon sama sa mga berdeng nga gulay o isda. Pwede nga mukaon og prutas apan dili pa sobrahan kay tamis usab kini. Ikalima, magalihok-lihok o mag-ehersisyo. Kung naminusan ang taba sa lawas, maminusan usab ang taba sa atay. Ikaunom, kung adunay diabetes, patambalan kini piragi sa tabang sa doktor. Ikapito, kung taas ang kolesterol sa dugo, ipaubos kini pinagi sa dieta o tambal. Ikawalo, mukaon o yogurt kay sigun sa mga paggatuon, adunay tabang ang good bacteria sa yogurt sa paggatambal sa atay. Dili pa kini sigurado pero pwede kini nga sulayan. Ikasiyam, dili basta-basta nga mag-inom sa bisan unsa nga tablita, supplements o vitamins. Mangutana una sa doktor kung nga makadaot ba kini sa atay. Bugtong nga dieta, exercise o pagtambal sa diabetes o taas nga kolesterol ang hupay o alibyo sa fatty liver. Tuampingan nato ang atuan atay. Ayan. Mauna mga kabanyawan, no? Kung saon pag-atiman o pag-amping sa atong atay, batok na nang gitawag o fatty liver. Tapi ka sa bahin, kaya nakabisa na po taga oras, unsa ang gallbladder polyps o paunsa kini tambalan. Daryapon sa to ang kasika sa panglawas, nga dito di kanato sa SED Marketing Incorporated na may tigamal tigapudapod sa mga produkto sama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o SED Panyawan Plus with Mangosteen. Kining tanan available sa mga parmasya, butika o drugstore, ingon mo sa mga groceria sa inyohang mga lugar. Salamat kayo sa inyong pagiguban sa atong kasika sa kabuntagon. Ako gyapon ni ka Panyawan Bernard Pantaleon, maing buntag kanatong tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantaleon. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.